dunay lain-laing paagi ang yawa pag daot o pagbuntog sa Ginoo dinhi sa yuta o sa mga sumusunod sa Ginoo. Usa niini kaning kasina. Sa in English anang kasina? Envy. Usa na sa 7 capital sins. So kana may mga weapons ni Satan kanang capital sins. Nya kung di ka makuhas usa, arikas usa, ana. Nya usa ni ana ang kasina, envy. Mo na nahitabo sa unang pagbasa, nasina ang napulo ka igsuon ni Jose, anak man ni sila ni Jacob. Sila ni ang naglangkob sa 12 ka tribo, 12 tribes of Israel nga nahimong piniling katawhan sa Ginoo, pero sa proseso sa ilang pagtubo sa wapas sila mahimong mga nasod. Nasina dining napo kabuok kay si Jose pinangga ni Jacob, mas pinangga kay kanila, unya naa pagyoy extra gasa si Jacob si Jose kamao siyang mo interpret og mga damgo, kana bang mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo pinaagi sa damgo sa tao or iyang damgo baka nana. Mura sa dog si Jose bana ni Maria, makahibaw siya sa kabubuton sa Ginoo pinaagi sa iyang damgo. Pulos ni sila Jose. Ambot kahaog si San Jose bana ni Maria gi tuyo baka ni nga niya San Jose kay damgo sa dangiyang murag master ba sa pag-ilas Ginoo. Unsa man ning kasina? What is envy? Ibaw mo? Basin ba og wa ta kay bao nya gasigi na dita gamit ani. Wa mo gamit aning kasina? Kana bang mamintal og balay ang imong silingan? Ganahan sa kang mamintal. Nang magpa-colors buhok ang imong silingan, ganahan sa kang magpa-color sa imong buhok. Mangiskis yas kilay, ganahan sa kang mangiskis sa imong kilay. Magpaputi siya sa iyang naong, ginahasa kang magpaputi sa imong naong. Nag-TikTok siya, ni sikat man sa social media, ala TikTok sa tangtanan. No? Naninda o barbecue imong silingan, nikita man, tapad sa kag paninda. Hangto na lang noon, mas daghan pang tindahan kaysa mamalitay. Ana bang muna siya mga makita na to kasina, wa mo anak mabiktima. Nagpablan sa sana kana nagpariban sa buhok imong kaila, pariban sa ka. Balag way kwarta basta mariban ang buhok. Pero nindot sa tingali no, mo ang imong silingan ba mo palit og slot, palit sa ka. Kana murag unsa na kasina na, unsa na? Atong kuanon ato ni siyang i-distinguish niya. Ang kasina mao ang bati nga pagbati. Kuan ba negative feeling sa pagkakita nimo nga na bless or na tagaan og grasya ang imong isig katao. Kana bang mura kag maglagot, mura kag masuko, mura kag mahagit kung naa kay nakita nga ni arang-arang nga imong isig katao. Kana bang musulti dayon ka, labaw pa ko ana oy, kamausap ko ana oy, angayan kong hatagan ana oy, ana mo na siya kasina. Nang maglagot bitaw ka, di ko na be, lingi ako no imong tupad. Ina, kasuway ka na.
nakasuway ka ng kasina nang mura kag maglagot kaniwa ni exempted dato, pobre, pari, madre kanang mga aktibo din ni simbahan kanang sigig simba, sigig brunda kana makuha tanan kanang sigig lead o rosary kada kadlaw kana kuha gyapon na basta di kabantay unya doble ang impact ani double impact man ni siya ang tao nga nigamit aning maong armas ni Satanas makadaot siya siyang isig katao nya madaot sad siya hinoon mao maginay impact sa sala mugamit gani kag sala madaot ang imong isig katao apil sa kagkadaot muna wa gyoy sana why winner aning sala ang sala wa gyoy winner labi na ginang envy kanang jealousy kanang anger why winner ana o dili na win-win or winner loser pulos gyud losers tanhawa ha unsa gibati sa igsuon nila ni Jose sa wap-a si Jose moabot na disturbo na sila galagot na sila din sila mahimutang bisag maghisgot las nga ni Jose surok na ilang dugo kamo din way mo surok nga dugo inighisgot nga padersiano ha basig ba inig kabati ninyo nga padersiano maglagot na mo kana inigsod na ko dire kakita ninyo padersiano mo dahil bumisa ang sa inyong bation malipay mo o maglagot may tagdi mo bakakon pero naipipila nga makadungog og ngan padersiano maglagot kana nasina ba niya ang say sunod buhaton sa nasina na destroy naman siya di naman siya mahimutang pahilomon tika kay ikay hinungdan nganong di nako bahimutang nganong madisturbo nako patyon tika mao to ang ilang gibuhat yan na ni anang kakadisturbo na to pinangga kay ning animal na ako no ni talent be ko no patyon tani siya tan-aw na to bag unsa pa nang iyang damgo diha ana ang kuya no simba ko lang ingon patyon tani may kay nimo baligyag slat sige lang ni kahalin og slat ato ning patyon be stila no okay ra gyapon aron di matiwas og kahalin ang kuan kahimo ang kumbinto unya na lang ikuan ay ikahumas kumbinto muna paspasin ninyo palit basig hapit na kopatya pre anto dito sa tong dapita sa Negros katubang gobernador ba siunan gato sige in taon siya panghatag kalit na nasa CCTV ko mura magkanang duwa bitas computer nanood gi pangrakrakan to dito na naglingkod nangatuwa doy nyaron kalit nay mo kalit og so diha nya kanang gabantay pultahan unahon nagpusil kaya isunod dayon ang kaning na naglingkod di mawahin ning kabarog no okay na ninyo kay bawo ka ng kasina kato dito sa laing lugar Texas ba to nag-worship murag di man to mga Katoliko pero nag-worship sila ang tao dito sa Taboksdan kalit lang tabok girak-rakan dito sa simbahan galing ugmugan ting ito siya sa kamodap sige mo lipay-lipay praise the Lord mo diha ako di reporting daghanan akong problema may pag magtabla tani to yang girak-rakan dito kanang kasina pulos gina distraction natanawa ng mga taong masinahon di ba musimba na kusmod lang yapog naong lagi magsige pa nagmahis Ginoo
ikaw Lord, wadyo ka minaw nako, katunay mo itagaag maayo. Sige pa kog simba diri, sige pa kog hugs kuliktam. Maulang gyapon akong kahimtang. Gana na sila. Si Jesus na biktima sa dana tungod sa kasina sa mga pari. Mga pari ha? Sinahon sa dining pari. Mga pangulong pari pag yun. Nya sa mga pangulos, mga Hudiyo, tungod sa ilang kasina, giplanuhan nilang patyon si Jesus ug natuman gyud ang ilang gihimo. Lansang nga pari mo hinungdan ana. Ako nagpari ko, apil na ko ana. So karon unsa may itong buhaton kung sudla na ta ni anang kasina. Envy. Ang gusto ni Jesus kinahanglan nga atong patyon ang atong kaugalingon. Ingon siya, deny yourself. Munay hinoon mo ginay solusyon sa tanang sala, generic solusyon. Pero unsa may imong patyon specifically sa imong kaugalingon kung naa na ng kasina kanang pangambisyon nga naa kay honor equal or labaw sa nadawat sa imong isig katao. Unsaon man nimo na pagpatay, ilisi og appreciation. Dayga ang Ginoo tungod sa mga maayong butang nga nahimo niya nganha sa imong isig katao. Salamat Lord kay ang iyang anak na valedictorian ang ako nahagbong. Anak. Salamat Lord na promote siya ako na demote sa trabaho. No? Kanindot anak. Salamat Lord kay nindot kay silag balay ang ako nag-anam nagkaguba. Ana. Muna diri sa atong tubag sa Salmo sa tigingon kanindot ani hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Isipa gyud nga ang Ginoo mo'y naghimo aning mga katingalahan dili ni mahimo sa tao. Nya kay gihatag mas Ginoo ngadto niya ang mga nindot nga butang. Then dayga ang Ginoo ay pagsigig kasina kay di man na iya sa Ginoo man na. Sa dito bitaw ko sa ato laning i-shout out dito man ko sa Davao kagahapon naghatag kog talk sa mga DepEd nga mga sa Region 11 sa ilang gatherings dito sa SM City Convention Center. Mga 3,000 kuno to sila kabuok tingdaghana. So alauna akong talk hantod alas 3. Pagsud pa lang nako sa kuan sa convention center, galisod na ko forward kay sigig pinicturay. Nya ngadto na mi VIP nya nangaon siya sus nag-atanggi ron dito sa purtahan ang kadaghanan pa der mudritso tag-agi ngadto likod ato atubangan aron ditso tas may stage. Abot ako to pertig yung daghanang tao na pag human sa akong talk di siyempre pinicturay na alingaw dyan kay sila pag pinicturay ning dumog naman ang daghan so ilan akong gida din amagid mada nagtawag og pulis oy girescue kog duha tulo ba to ka pulis nang gida ko nga tos VIP room nya dito na gianam-anam og pasod niabot siguro tog hapit mo duha ka oras pinicturay anam-anam ba ingon din sila Father sikat naman day kay ka ingon to ang pipila ka mga kay apil man sa mga superintendents ang regional director sa DepEd mga principals o mga non-teaching personnel inako isa sa imong gibati pa der nga ingon ani na ang gibuhat sa mga tao nimo nako wa gyud koy giangkon ani ang ako ra gyud gipaningkamutan mahalin ang slat
Wa jud ko'y laing gipangandoy aning nahitabo ron nako kay kaybaw ko nga mawa ra gid ni anytime og kwaon anis Ginoo mawa ra gid ni di gid ni ako. I never feel nga na ako'y giangko nako nga sikat nako. Wa oy, ang ako lang gyud makahalin lang gyud tag slot. Mahuman lang ning mga project sa simbahan. Mopahuway nako adto kos kahugan. Wa man dito'y karsada, di na mo kaadto. Matug ko dito tinarong, mag-uma ko dito, hangtod maligid ko, kay bakilid mo na among uma, patay dayon sa hilom. Ano? Adto ko dito mahuman lang yung ato mga proyekto din kaning atong kumbinto, basig mahuman o di pa tamatay, 35 million man ni atong budget, basig mahali na ni tanan atong slots. Murag pati nga karon taud-taud lang nako i-report tingali og naa og wa sad wa tay ka-report niya og nasa tay plano nga maghimog minteryo dinhi dako-dako sad na nga project niya napagid tay deni tunol na sa kristan ay aw na de nasa tay halin. Hapit na mo 8,000 ka slots, no? 7,982 slots na atong halin. Oh, pakpa. Yes. Kani, dangatan ng mga dugay-dugay, dugay-dugay, dali-dalion lang. Mahalin magini, 68,018 slots na lang ang nahibilin. So, mahalin lang ni tanan niya, yung puhon o kaluyas Ginoo, mapalit po na natong yuta dias kilid dako-dako maginang yuta pistingan ta nagpalit to pay nag-ata nga laing project sa diocese duha pa na kabuok sad nga dagkong projects nga niingon sad pader mahuman na gyud na diha kari na sa niyang amo nako mahuman lang ni tanan kanindot nang ipahuway no di ko ganahan anang naay magsigig picture kapoy ba yan barog sakit sa diri sige ngisi muratag na paralyze ba pero kay mao man ang gibuhat sa Ginoo karon malingaw ra pud ta di ra masako kapuyon pag abot nag mga usa ka oras og tunga piniktura gapon ingon pader wa ka kapuya nako wa ra oy asa man diri ang inyong pahuwayanan siya dito lang kas kuan pader katong among mga rooms nga kanang gipuy-an ba kanang naam sila mga rooms dito ingon tong usa dito lang kas akong room pader kay kuan naman to limpyo naman to abot dito tighaya oy tugog duha ka oras ditso nakuan pagid ang flight na delayed ni abot imbis alas 8 gabi pagbalik ka rin na alas 11 na sa gabi abot ko dire mga alas 12 na 40 dinhi o 50 ba to daghan sa kayong pirmahanan diha sa atong opisina nakatuog ko mga alauna na gid hapit na alas 2 karon mata na sad lakaw na sad ni ron uli na sad ni alas 12 siya rog buhi pata sunod semana pero ang ako lang point disown the honor mo ginay panglaban sa kasina disowning let us disown our honors and appreciate the honors of others dili sila'y atong daygon iapi lang nato ang Ginoo gyud daygon hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo unya kay kita may natungdan pananglitag nahatagan sa tag nindot i-disown ayaw i-claim nga ako ning right ako ning kabtangan muna diri sa atong ebanghelyo silutan sa Ginoo kadtong mga saop nga gipatay ang tag-iya kay gusto nilang angkunon ang parasan nga dili sila'y gahimo ako ba'y gahimo ani nga ingon aning mahitabo kanang inigwali mo katawa mo dili oy
wa ko magpakatawa kay seryoso kong mapagkatawo. Kay bao na ako akong mga ginikanan, di kay ko tigpakatawa. Seryoso ko. Kamo lang nganong mga tawa mo. Wa ko kay bao na. Iya ginas Ginoo. Pero seryoso ko, sakit mo kay ko manabi. Bantay mo anak. Ikiha mo kay ko usahay kay sakit ko manabi. Pero jotera no mo kiha, galabi ang mo katawa. Kanang katawaan lang ba? Kamo wa mo magplano de ikiharon. Masig nagplano na mo. Pero ang gipaningkamutan lang gid nako unsay ipahatag, ipabuhat sa Ginoo, mao lang gyud buhaton. Nya kay moingon man ang Ginoo nga ingna na sila o nga kanang mga bit maimpierno, di ba mo katawa na. Ang mga bit maimpierno, ang mubiyas kabit malangit. Di ba? Magkatawa dayon. Wa man mo katawa, sige manindog ta.